Afternoon sa L300 hard start. So atong tanawon. So tanaw na to dire. Observe na to ang yang siga. So siga yang heater. Pasabot ani nga nag-heater na siya. So nag-green. Pasabot nga pwede na siya i-crank kay init na. So ato i-start. So hard start. Hard start siya, hard start. Mandar siya pero hard start. So ato siyang subayon. Kung nag-function ba ni yung heater relay. Kung nakaabot ba ang kuryente dire sa glue plug. So ato i-check. So green pa siya. Sabot wala pa ay positive. So muna siya atong glue plug, upat ni siya kabuk. So 45.6 niya itong makina. So kada usa ka cylinder na ay usa ka glue plug. So itong itanaw diri kung abot ba ang iyang kuryente. So yun na to ang ignition. On ignition. So wala. So dapat na siya mupuha na siya. Kasabay sa tingog sa relay. Kung nakadungog mo, mupiti ang relay dito. So pasabot na good ang relay. So ang problema wala kaabot ang kuryente padung sa glue plug. So muna itong subayon. On. So nagpuha na siya dire. Pero dire wala pa puha. O pa kaabot ang kuryente. So inani siya kung sa mga inani mugana ang heater relay. So naani siya ay supply ang relay nice positive nga supply mukuha dire. So naani siya sakit dire. Basta mga L300 45.6. So naani siya sakit dire yung tanawon nga na supply padung sa relay. Anong wala nagkuan, wala nag hatag og positive. Dapat mahupuan na siya dire sa itong subayon. Nara. Nara mo ni. Kani siya nga sakit. Kani ba ni? Duha ni siya kabuk, wala naputol ang usaw. Kani, padung ni siya sa heater relay. So bato na to ani. Ato na siyang kuha ng sakit, putlo na to. So i-direct na to diri sa positive terminal sa battery. Okay. So mga 45.6 una mo troubleshoot dito sa mga relay. Basta mo piti ang relay tanaw sa inyo dire kay dire na ini kasagaran mga problema. So di lang kay kaduha ka tulo ko naka-encounter mga ani no, L300. Basta mga 45.6 dire gina siya kasagaran. Kani nga sakit. So ato na siyang i-fix. So okay. So nagkuha tayo ng wire. Ilagay natin dito sa supply papuntang heater relay. Ano? So temporary pa na ako nag-connect sa positive. So atong i-try og on ang ignition ano to kung nanabay kuryente maabot dire sa heater plug. Glue plug. Okay. So on na to. On. Okay. So nagpuwa na. Nag-green na siya eh. So nag-cut off na. Off. On. Okay, heater na siya. So start. Okay. Wala na yan start. So mara to guys. Muna to yung buhaton. So basta inig-unin nyo, mapiti ang relay nga to nya di kaabot diri ang positive. Way positive diri. So di hard start gina siya kay dili man mo init ang yang glue plug. So una nyong buhaton, tanawon sa ginyo diri kani. Kani nga sakit to. Mo gani kasagaran ma-corrosion or ma-loss contact. So mo na siya. Ako na siyang tarungon og sumpay. Tangang nag-terminal ya. So na to. Na siya kuryente. Puha na siya.
off. So on. Ay ang uban na ni guys, ang uban nga mga mekaniko maka-encounter ni ilam ning isayantes. Magbuhat mo sila ilhang wiring, buhatan lang push button. Di sayang kayo ang relay dito og dito sa relay box dili na magamit. Kay ilam ning buhatag kuan. Kami na katong mga old school. Ilan ni isayantes, buhatan ni push button. So ingan nila siya. So share lang nato para makibaw sa dang uban. Tanawon niyo na dire kini mga sakit kini. Naragi ni dire kasagaran. Og wala dito sa relay. Og di mo tingog ang relay. Sa relay mo mag troubleshoot. So maro to. Salamat.